pa ka-subscribe sa akong channel, please like, share, and subscribe. Abog Kitchen. Good morning. Karon nga video kay moadto ko og City Hall kay magkuha ko PSA sa akong anak. Today is Friday. Nindot kayo ang day kay init kayo ra. Day off na ko, walay duty. Busy man puro sa akong mga amigo sa ilang mga duty o mga kinahanglan buhaton sa kada adlaw. Karon kay ako rang isa mag-vlog. Mangita sad ko og nindot nga kanaanan sa City Hall. Naaday mga larang-larang dito og balpakuha. Nya adto na ta. Karon kay padung na kong City Hall. Adto na ta. Anak ko sa karsada, sakay ta. Kita-kita lang yata dito. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards your goal. Here we go. Nanata karon sa City Hall ha. Nya, uyugi ko ninyo kay kung man ako kuha sa PSA sa akong anak, mga unta na yung mga larangan des kilid eh. Manglabang ta. Ay, tos at pang ang kuan, City Hall. Indutag view mo ni siya Lapu-Lapu termigo. Sa katong wa karigupon mo ni siya ang Lapu-Lapu City oh. Woo! Welcome to Lapu-Lapu City. GB, boy. Kuyog tata. Tayo ni mo naman kailang ko eh. Karon adto na ta sa kuan kanang kuhaanan og PSA. Kay udto na maniudto gutuman oy. Nindot kay so. Mo din ni ang Hall of Justice sa Lapu-Lapu. Mo na Hall of Justice diri sa open sa Lapu-Lapu City. Ilang City Hall to ray. Na siguro diri ang registrar arita diri padong ay parang mao na ni diri dapita ka nga building. Nakay Malboro to. Lingkod sa taskilid kay murag nag-break time pa sila kay paniudto paron. Smoke sa tagam. Nakuha na tara. At tayo may kinisugot ang tig-release ani kay nabilin akong valid ID. Pwede ra day Facebook ipakita. Tayo. Tara, na-release na tara. PSA sa akong anak. Mayahuan ako abi man ako di mahatag ang akong PSA. Nakalimot kog dag valid ID gyatay. Pero nakuha naman nato. Mangita tag kananan nga lami diri sa Lapu-Lapu na mga larang diri og mga balbakuha. Respikas ay. Ako kay nay sumayan nga gamay diri mga onda. Tagpila imong sumay boss. Sumay minggu. Maaf kami ko. Kami ang sumay niyo mga. Kaya
Salamat kami ko. Hi sa vlog. Thank you. Lami ya shoot na amigo eh. Nya karon ato tagkuan Balbacoa. Ami kayo. Sulit kayong sumay ni Migo. Tag City rangos sa nya puso tag 5. Sana boss. Pila na boss. Isa niya. Kami islan sa amigo. Rice daw yun. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too. Limpyo kay ning restaurant daray lang saray. Kinabukalan ba. Karon na din ni. Kami aslan siya ang nag-drive lapu-lapu eh. Mumu kayo. Nya masuk buka pintu. Katungganan mo rin siya sa skina sa City Hall. Tusok Lapu-Lapu City. Goods. Damian. Bayad Migo. Salamat. Salamat kayo. Hi sa vlog Migo. Thank you. Lamia kayo eh. Woo! Lindot kayo pagkaon sa City Hall. Karon uli na tapadong kay manam tagkaon. Kaya nakuha na pud nato ang kuan sa akong anak. Iyahang PSA. Damias pagkaon eh. Basto wara. Eler Riley dehay ko. Wa man ka mukuyo ko. Induta ta diri gatay. Nya uli na ta. Kani nga vlog kay ari na lang sa takutog. Imaura man to atong giyari pagkaon. Ang katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, please like, share, and subscribe. Abog Kitchen, salamat kayo. Sa katong nitan-aw, salamat kayo. Ari lang takutog, uli na ko, kayo to na. Nya. Salamat kayo. Sa next vlog na sad, please like, share, subscribe. Thank you guys tanan. Salamat kayo sa nag-subscribe.